cayenne pepper para sa leptospirosis. Sa panahon sa tig-ulan, dili malikayan nga makaangkon og sakit-sakit sa pamanit ang pipila ka mga katawhan. Usa sa pwedeng motakboy nga sakit sa tag-ulan mao ang bacterial disease, susama na lamang gani sa leptospirosis nga makuha gikan sa ihi sa ilaga nga pwedeng mauli sa kamatayon sa usa ka tawong matakbuyan sa maong sakit. Sa gihimong pagtuon sa mga eksperto, nasuta nga ang cayenne pepper adunay organic compound nga mosulod sa mucous membrane sa kalawasan. Ang pagtumar sa mga herbal nga adunay sangkap nga cayenne pepper ang epektibong pamaagi aron nga mahilayo sa nasangpit nga balatian. Kining bahina hatod kaninyo sa Curamed Herbal Capsule. Curamed Herbal Capsule, laban mo to.